Maniod to ta guys, sinabawang isda. With buongon. Muda pa gad ko. Kay ito man jud gihatag jud kuan. Bitaw aron di ko ma-stress pod. Di jud ko magtuman. Dili kita mako. Ara jud huwat na pagbuot sa Ginoo nga isang ihatag. Kaya sa pod maka-stress sa tao. Kanang gusto ka mabudo sa ana. Inap na? Abi sa isang pahit sa loob eh. Gibawal pa na nimo pero ag Ginoo na di mulihok nga ana. Akan tiri ang taga-anak. Kay gusto na jag anak. Taw ihatag sa Ginoo. Sa agasang hatag nga anak. Nay kandiis. Liwat ni Chito sa Montina. Lin dato no. Hala. Di lagi angay mag Meeting rapat atiin si Runtong. General meeting rapat may taon. Atin si. parang luhos ka. Yan na bakit mo sa Meeting rapat anak. taon. Anak ng Valentina. Meeting rapat ko doon. Meeting. Hindi mo tayo kami mo. Meeting. Launa. Dir, ha? Mo ko anak ni mo, mga anak ng Valentina. Hindi na ka nagmumag pa nito. Saan na lang? Nagmumag ka na. Nakamala di ko pang laba. Sir, nagmumag na eh. Apa ba? Lami ara man jud ni. With Dalton, nagduwag Nescafe steak. Dalton, what is that, Dalton? Dalton. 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 Mag-eat sa taton. Bahala mo, magkaan na Miss Dalton. Magsigaan, sinabang isda. Naanta guys. With ginamos. Ay, ayaw pa may naton. Ate Insi is hungry. Napakoy. Lakaw ton. Meeting pa ko ni Ate Lexi ton. Nagmitay ka. View. Yaman mo milk dia. Mana naman pag milk. May as gulay guys ay. Sorry to, naikag ka to. I'm so sorry. Hanglag ka nay. Panghimagas. Para man mulak ay. Di lap, agahe na nahe, jawi. Jawi lagi sebentar. Kamu rupanya pas ngajawi dah nak. Kamu dia ngajawi. Na nahe, lagi. Mana? Ja lang. Lucy Jawi kay. lebah. Susi, isa ba mo? Susi ay sa mana? Nanong kada gabi inaraman ay katalagman ay. Gabi. Nay taos gawas sige kusigag iro. Siguro magkusog-kusog siguro yung gabi inay. Wala ito. Nay katalagman sa bahay lagi kada gabi ay. Isa ka na. Lain ni sig lain man jud ilo dang taw. Oo, kung kiri gapon daw. Ay. Ang ganyan ni Tete Adyo tay kay pusilon kung aysa. Bebe. Samaw. Telepon, wala madam pun. Tayo nang kami ko ako. Ni roto. Dasa kay. Kasi kaya di uso. Didi ang good. Nay. Padidi ate lah. Ha? Padidi ah. Ay. Paan. Kami lang na madikit na. Padidi ate. Asa ga didi? Ito ah. Andi be. Ang bisag didi. Paring alian ah. Udah. Bayar ka lang sila kay magpapos nila mo sa ako. Aslam. Di tayo tamis. Not so. Abi sabi. Tapos kaya lula. Lalo niting. Ano nga? No, Na ila may lagi nagkapindang. Del pindah kamayor sama. Mga
ginikanan nga mo'y tag-iya sa mga mo'y tag-iya sa pinaka-importanteng butang sa eskwelahan. Hello guys, daan ako. Bye guys, hapon ako naka-vlog kay kuan kanang meeting kong leksian, nag-general meeting man sila. Karo palis ang alauna alas 4 ko na uli. Kaya gimitingan day guys bahin sa Christmas party og sa Girl Scout karong Girl Scout ug Boy Scout karong Sabado ug Domingo. Duha ka adlaw sila mag kuan, wa pay ko as leksi gamit. Ngita pa ko galabadang o. Ma, ano mo kipirma? Hindi ragod ako nung papirmahan o preso na tadani. Ug motugot ba? Sugtan na raman kaya arong maka-experience pud siya. Aron di mapareha na sa una nga. Wa naka-apil-apil ug ingani naka-apil ko grade 6 nang siguro ko dagto. So kinahanglan complete pag uniform. So moto Mariano hala kung batihi diha. Inja gilang Christmas party di ay kuan December 15 sa kaadlaw kuno na magtuli-tulirok sila pasagdan kuno dagtong magtuli-tulijak ng mga batas eskwelahan kay ila kuno ng adlaw ja pa mag-meeting pa mig otro kanang ato kanang katibok ano gid pud ba nga among arang kuan sa maestra rang leksi wa pa mag-meeting pag otro ayo pagawid-hawid na ng kwarta kay hugaw na. Ja dari man sila sa Dalton ganiya mo nang wa koy introng maadyo kung ditsura kong video ng Dalton kay ganahan man kong Dalton makalingaw makawag stress kay isig na katawa makalingaw na kaadyo. Ja kapoy ko sakit ang tijan kamulong kuan kamulong meeting hang to na human na raman. Ja nanan o lagi milik si Adtos Alicia kuan gamit sa Girl Scout mahal man dahil paning jahang dress kay jahang nakuan sa una sa maribuhok kay stars kuan pa man to siya twinkler kay kuan pa man to preschool abahan ito sabot basta ag kaning grade 1 to grade 6 ay mahal-mahal man dahil paglahang gamit madugalik kina na si Jay Black shoes daan inja gijahang medyas kay kinahanglan magduha green o puti jag sanina po dress o katong na shirt o white na naman si Jay white duha man jag sanina nga white so mga to guys jag be pagsago ba padangga sila white tan away kuan ako'y matanda og nakasago na baka Number? Amanda ni una Amina. ge Where the little bright star, where the little bright star, feeling the magic carpet, spreading feeding the magic carpet. Uy, agi mong gisong. Pagtarang. Sige, saguna ni Jack kinaunahan. Okay. Sikan. Star Scout. Hawan, Kani? hawan. Kani, good. Stream. Saan din eh? Where here we are. Ang kags. Asa mali mong nasagudan eh? Kani, Gi. The Star Scout, the Girl Scout promise. the Girl Scout promise and do Sige, makasago ba ka? The Girl Scout promise and promise to do my best. To love God and my country, to help other people every day, and especially at home, Those at home. at those at home. The Star Girl Scout Law. Kasago ka? Up, Ha? wait, Hama mong nasago rin dan eh, lain. kanina. Taas! Ambi, away, dungaway. Ako magtanaw. The star. Dili. Na, di ko pasago. Awa. Basa ha, kabasa ba? Okay. At least na siya na-memorize. Where the little bright star, Pagtarag yung code. where the little bright star, where the little bright star, speeding
the magic carpet. Here we are, the jolly starbeams. Help the people we hear. Pero nga be, kay Sabado na ra ba? Sa Jura ba mo, La City, kay magparid. The stars glow as a flow. Eat from the Star Girl Scout promise. I promise to do my best to love God and my country, to help other people every day, especially Those. those at home. Unsay ingas imong papa? Salamat pa. Unsay salamat. Pagali magpada, salamat. Pa. Jama mong ka. Papadala pa. Ako'y gamit sa Girl Scout. The star Karon kapuja si Scouts adlaw. are gay. Just watch them play along long hearts of every day. The Star Scout can help just one them work. A part of every day. Hurrah! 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 Kagubot pa ning agi dani be. Hurrah! Kapoy kurong adlaw guys. Ay! Kanang adlaw ron ako kasabot. Was sabot sa gibati kanihara ni. Ang inita pod pag meeting kanina, dasig sakit ang tiyan. Magud di magud ko mamahaw kada buntag, mo nang nangani siguro ko. Ang lami alagi gibi ko namang nanay guys, katong dami bisita dari gikuwangan ko sa kakilo ra magpudto. Magbiko mig wagbiko mig utro. At ang iranin dyo guys, kung saan nila nagpagbiko kay bawas na nga rang lami aman mo biko. Tamis, nanay. Gabi na, suguon day kong nanay pataya. Kay wa man sila nakataya ganina. Mag-study kaliksian. Study. Wa ka sa butog study. Magtuon kas imuhang mga dapat tunon. Itago sa ni kanjar kung pirma diha di pala kita mapriso. Lakaw na. Bye-bye na kay suguon kong nanay. Bye guys, marani mang vlog. Rong adlaw guys. See you sa next vlog. Bye. Thank you for watching.